Okay. Streaming o alang sa mga kaigsuonan nato din sa The City Cathedral sa Tagum City. Mayong gabi kaninyo og may ako mga paghinaot nga inyo usa nga gibuhian ang tanan ninyong gibuhat karong gabi og apil sa mga pagampo. Tungod kay diha sa mga pagampo mao gid kini ang source sa atong kinabuhi. Okay. So dili ko magdugay, dinhi ako magasugod sa pag-abli sa libro sa Marcos. Marcos Kapitulo 5. Ang karakteristik niini walay lain kundi si Jesus, okay? Kauban sa iyang mga tinunan og kadtong giyawaan og kadto usab na usa ka tao nga nag-atiman sa iyang mga baboy. 2,000. Okay, akong basahon ng chapter 5 verse 1. They went across the lake to the region of the Gennesaret. Verse 2, when Jesus got out of the boat, a man with an evil spirit came from the tomb to meet him. Verse 3, this man lived in the tomb and no one could bind him anymore, not even with a chain. Verse 4, for he had often been chained hand and foot, but he tore the chains. He tore the chains apart and broke the irons on his feet. No one was strong enough to subdue him. Verse 5, night and day among the tomb and in the hill, he would cry out and cut himself with stones. Verse 6, when he saw Jesus from a distance, he ran and fell on his knees in front of him. He shouted at the top of his voice, what do you want with me? Jesus, Son of the Most High God, swear to God that you won't torture me. Verse 8, Jesus had said to him, come out of this man, you evil spirit. Verse 9, then Jesus asked him, what is your name? My name is Legion, he replied, for we are many. And he begged Jesus again and again not to send them out of the area. Verse 11, a large herd of pigs was feeding on the nearby hillside. Verse 12, the demons begged Jesus, send us among the pigs, allow us to go into them. Verse 13, he gave them permission and the evil spirits came out and went into the pigs. The herd, about 2,000 in number, rushed down the steep bank into the lake and were drowned. Verse 14, those tending the pigs ran off and reported this in the town and countryside. And the people went out to see what had happened. When they came to Jesus, they saw the man who had been possessed by the legion of demons sitting there, dressed and in his right mind, and they were afraid. Verse 16, those who had seen it told the people what had happened to the demons-possessed man and told about the pigs as well. Verse 17, then the people began to plead with Jesus to leave the region. Verse 18, as Jesus was getting into the boat, the man who had been demon-possessed begged to go with him. Verse 19, Jesus did not let him but said, go home to your family and tell them how much the Lord has done for you, and how he has had mercy on you. So the man went away and began to tell in the Decapolis how much Jesus had done for him, and all the people were amazed. Okay, mga igsuon karong gabi, isgutan nato kining kalabuton. Kining gitawag goal, kalabuton na makita nato na dili gayud di ay basta-basta kining atong ginahimo. Importante na agyud tay mga butang nga angay pagabuhaton, ilabi na mga pagampo kay mao kanay pinaka-source nga gikinahanglan gayud na makabaton kitag kusog gahom diha sa atong Ginoo. Okay. So dinhi makita nato na ang Marcos Kapitulo 5 chapter 5 sa usa ka mensahe, the whole message, makita nato na dunagyoy kalabuton ng demonyo. The demon's goal was to control human and they inhabits
So mao to'y nahitabo ni adtong tao nga gisudlan og daw espiritu. Okay. So pila ka espiritu ang naa sa sulod ni atong tawhana? Sa akong pagsusi, dili basta-basta ang espiritu nga misulod kaniya. So gipangutana siya kinsa imong pangalan? Legion. Okay, akong gitanaw dili, Legion was the largest unit of the Roman army, consisting of 3,000 up to 6,000 soldiers. So mauna ang Legion from 3,000 to 6,000 soldiers. Okay. Pila ganito kabuok baboy nga gisudlan nila? 2,000. So kining 2,000, kung imo ning kwintahon, ang 6,000 nga may puyo didto sa tao, 6,000 nga evil spirits nga may puyo didto sa tao, imong i-divide sa 2,000 ka mga baboy. So ang answer ni Ana is 3. Matag baboy, adunay tulo ka evil spirits nga nagpuyo ni anang baboy. So dinhi makita nato na dili di ay kaya sa baboy ang tulo ka daotang espiritu. Tungod kay sa diha nga gipaadto ni Hesus ang mga daotang espiritu ngadto sa mga baboy. Ang nahitabo ni haguros ang mga baboy og niambak sila ngadto sa pangpang. So laktod nga pagasulti, ang baboy kung mabutangan og tagtulo ka espiritu, daotang espiritu, dili kaya, mahagbong, mamatay gayud siya, madaot gayud siya. Pero sa tao, kaya niya ang 3,000. Kaya pagayod niya ang 4,000, 5,000, ngadto sa 6,000. Busa, mao ni makita nato na ang kalabuton sa demonyo, mao nga, kontrolon niya ang tao. That is demons. The demons' goal was to control human and they inhabit. While Jesus' goal was to give people freedom from sin and Satan's control. So maunay kalabuoton so karong gabi uban mo sa among mga pagampo. Tungod kay kung wala si Kristo sa tong kinabuhi, wala gyud ta. Mao nagiingon sa 1 John 4:4, dako siya nga niya kanako. Greater is he that he is in me than Satan is in the world. Dako siya nga niya kanato. Dako siya nga niya kanako, dako si Kristo nga naa kanimo, dako si Kristo nga naa kanato kay kanila nga naa sa gawas. So nga tong buhaton, gamito nato ang authority. Nag-ingon siya sa Luke chapter 10, I have given you. Ingon siya, I have given you authority. Okay, Luke chapter 10. Atong tan-awon usa ka diot ang Luke chapter 10. Nag-ingon siya din, I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome all the power of the enemy. Amen. Kung yan ingon pag siya, nothing will harm you. So, diining paagiha, gamito na to kini. So dinhi sa Matthew chapter 16, iyon siya unsay imong pagagapuson. Muapil ug mutabang ang kalangitan sa pagtrabaho sa atong gihimo niining yuta. Okay. So nag-ingon siya dinhi, praise the Lord. Okay. Nag-ingon siya dinhi, unsay imong pagagapuson. Okay, praise the Lord. Iyon siya, praise God. Okay. So dinhi makita nato na nag-ingon gayud ang pulong sa Ginoo. Okay, sa Matthew chapter 16, makita nato dinhi. Ingon siya dinhi, praise the Lord, for whoever want to save his life will lose it, but whoever loses his life for me will find it. Okay, good. Verse 26, what good will it be for a man if he gains the whole world, yet forfeit his souls? Or what can a man give in exchange for his souls? For the Son of Man is going to come in his Father's glory with his angels, and then he will reward each person according to what he has done. Okay, so dinhi makita nato mga igsuon na niining mga butanga makita gayud nato na diha sa Ginoo dako gayud kaayo ang kahimuan. Amen. Okay. So dinhi lain pa gayud dinhi siya ingon siya din sa chapter 16. Ingon siya, I will give you the keys of the kingdom of heaven.
Whatever you bind on earth will be bound in heaven. So mauni siya, and whatever you loose on earth will be loose in heaven. So dunay gahom, mutabang siya. Mutabang ang Ginoo sa paglihok kanato uban sa iyang mga anghel. Okay. So karong gabi ipahimusla nato kini ang authority nga iyang gihatag kanato. So sa dili pa niya na hinluan usa nato ang atong mga kagalingon, magaampo kita Ginoo. Salamat sa imong pulong. Karong gabi nagatudlo kanamo nga magmaisugon kami una sa tanan, pasaylua kami sa mga nahimo nga kun aduna may mga butang nga dili maayo sa imong mga mata, hinlui ang among makinabuhi. Ug salamat Ginoo. Praise the Lord. Ang imong pulong nagaingon, dili kamo magpalimbong. Don't be deceived. Praise the Lord. Submit yourselves to God and resist the devil, and he will flee from you. Ginoo, salamat na una sa tanan, among ipasakop ang among kaugalingon diha kanimo, nga karong gabi uban ni kami. Ang imong mighty power, ang imong gahom sa Ephesians chapter 6 verse 10. Ginoo, dili gayud kini matarog, ug dili gayud kini pagalumpagon. Tungod kay ang imong gahom mas gamhanan ikaw Ginoo nga nagauban kanamo karong gabi. Ug salamat Ginoo sa mga kalampusan sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen og amen. Okay, akong ihatag karon ni Pastor Chanley nga maoy mudala sa tanan nga mga pag-ampo uban sa mga paggapos. Apil kamo nga naa karon nga nagabantay o nagatanaw sa atong mga televiewers. Okay, apil kamo sa paggapos niini. Okay, to God be the glory. Praise the Lord. Okay, may gabi sa inyo tanang mga kaigsunan na nagalantaw karon sa tuang live streaming din sa tuang webpage sa Facebook. Nagato ko na ang Ginoo gid kanunay nagahatagid kanatog kadhasig kainiton na diin kita ang tanan magasubaybay niining programaha. Niya na sabkata dinhi sa tuang spiritual warfare na diin gihatag na otoridad sa Ginoo ngadto kanato. Tungod kay ang authority na gihatag sa Ginoo dili ni basta-basta igsoon na diin gisangon niya alang-alang kanato. Ikaw ug ako nahimo gitang makusganon nga lagad nga mga sundalo diya sa Ginoo. Wala lang ikaw nga gitawag na diin magadawat sa iyahang mga saad, kun dili gigamit usab ikaw, gitawag usab ikaw na mahimo ikaw sundalo diha kang Kristo na diin magabuntog usab mga frontliner kita na mga alaga diha sa Ginoo. Aduna kitay mga kaaway nga dili makita. Muna ang nag-ingon siya sa Ephesians chapter 6 verse 10. Ang nag-ingon ang pulong sa Ginoo, finally, be strong in the Lord. No, kailangan gid kita magmalig-on. Ayaw gid pagpanik-panik, dili ta magbalaka. Ayaw dayon akabalaka kung sa mga panghitabo nining kalibutana. Kay hinumdumin naa ang Ginoo nagauban kanato sa matag adlaw. Ingon siya, be strong in the Lord and His mighty power. Dili lang ingon nga power lang ni igsoon na gihatag na otoridad diha sa Ginoo, but it is a mighty power. Dako gid kini nga gahom na even ang buhat sa kaaway dili gid makaarang og sangka niining mga butanga. Ingon siya in verse 11, put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. So ang atong mga kaaway dili gid batok sa unod, dili batok sa dugo, kundili mga batok kini sa mga espiritu nga dili maayo, mga espiritu sa kangitngit. So ingon siya in verse 12, for our struggle is not against flesh. Dili ni ingon nga gigutom ka against flesh. Dili ingon nga aduna kay kaaway na tawhanon nga kaaway, dugo o unod
nag-exercise ka kay aduna kay gusto nga pildihon, no? Na gusto nimo batukon si mo imong kaugalingon nga kusog. Dili ni ana igsoon kun dili kini espirituhanong bahin tungod kay kung wala ang Ginoo sa tong kinabuhi, we can't do nothing gayud sa tong kinabuhi. Wala gid tay arang kusog gikan diha sa Ginoo kung wala maguban ang Ginoo sa tuwa mo. Nagikinahanglan nato gamito nato ng otoridad nagisangon sa Ginoo sa atong kinabuhi. In verse 12 man siya, for our struggle is not against flesh. When we say struggle, na adunay mga kabalaka, kahadlok, kadismaya sa kinabuhi, unsa pagyud adunay mga discouragement, magiskutag kahadlok sa mga panghitabo karon, kahadlok na wa na kay kanon, kahadlok basi matakdan ka sa virus, kahadlok kay wala na ka na hatdan og unsa ba mga relief goods, unsa ba wala na tay matag adlaw nato nga pagakanon sa lapi bahandi, wala na ikaw nahadlok ba ikaw kay wala na muduaw sa imuha. Hinumdumi igsoon ang Ginoo kanunay concern sa tong kinabuhi, no? Kung malimot pa ang usa ka inahan na sa atiman sa iyahang anak, but ang Ginoo dili gyud malimot gyud diha kanimo igsoon siya. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the power of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. So ang ato ang kaaway ani dili gyud makita. So sama usab anang mga coronavirus naginganlan nila COVID-19, dili makita igsoon, but you know what, diha sa Ginoo everything is under control gyud diha sa Ginoo. Wala tay angay ikabalaka maski dili man na makita ng mga buhas kaway kanang COVID-19 nato ginatawag. Ang Ginoo walay dili matago kaniya. Pinaagi sa tong mga pag-ampo igsoon na sahig kita na ang buhat sa kaway mga bungka gayud na sila, mga hilis gayud na sila, pinaagi gayud sa gahom sa Ginoo. 2,000 anyos na ayaw kalimot, daan na dugay na gibuntog o kanang nabungkag na ang tanang mga plano sa kaaway, no? Wala na mga blueprint niya nga na diin na himong nagmalampuso na sa ilang ang kaaway mohatag sa tuag mga negative na mga feelings and thoughts. But you know what, ang Ginoo igsoon kanunay nagarescue tungod kay ang Ginoo concern kanimo ug kanako, no? Mahigugmaon gid ang Ginoo. He will never allow you na usaman ma-discourage ka o madismaya ka sa iyang mga saad. So ingon siya, nga naman ang ato ang kalaban against the spiritual forces of evil and heavenly realms. Munang kailangan kita magkahiusa ta igsoon ni aning mga pag-ampo na tong pagabuhaton karon, no? Mga prayer partners karon gabi una all over the world, no? Tibuok kalibutan nasaig kita na sa dihang mahiusa ang atong mga pag-ampo aduna gay kalayo nagikan gid diha sa Ginoo na diin pagahilison pagabungkagon ang tanang mga buhat sa kaaway. Nagaingon siya in book of Matthew chapter 16 verse 19 and Matthew chapter 18 verse 18, ingon siya, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Maski unsa ang atong pagagapuson niining kalibutana, pagagapuson usab sa Ginoo diha sa langit ng bahin siya. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose in earth will be loosed in heaven. Sometimes atong kinabuhi gapos na ta sa mga problema kabalaka niining kalibutana tungod kay ngano man adunay naga shadow niining kalibutana kining kangitngit na diin nagahatag og mga problema kabalaka buhat sa kaaway. Munang kung unsa man ang nagagapos kadinas sa tong kinabuhi, kadinas sa sala, kadinas kabalaka, kadinas kapobrehon, kadinas sa balatian, kaya kay na nato luagan pinaagi gayud sa pangalan ni Hesukristo. So that is the authority of God nagihatag niya. So in Matthew in book of Luke chapter 10 verse 19, ingon siya, I have given you authority to trample on snake and scorpions and to overcome all the power of the enemy. Ingon siya, nothing will harm you. So tanang mga tanikala sa kaaway na diin nagahatag og discouragement sa itong pagpangalagad kaluyahon, muna ang giingon sa Ginoo, gitagaan kag dako nga authority na diin unsaman
pagbungkag sa tanang mga buhat sa kaaway, to trample snakes and scorpions. Dili na ingon nga literal na snakes, literal na scorpions, mga evil spirits ka na igsoon nga diin nagamanifest sa imong kinabuhi, nagamanifest sa tibok pamilya kung ikaw dili magmalig-on diha sa pag-alaga diha sa Ginoo. Munang usay luya ang ato ang pag-alagad kung kay nga naman nagapamuhat na deep inside sa tong kinabuhi ang dili maayo ng mga tanikala sa kaaway sa tuang kinabuhi uban sa tong tibok panimalay. So gamiton gyud nato ang authority na diin gihatag sa Ginoo. Munang karong gabi una, mga kaigsuunan, hatagan gyud nato og kahigayunan na diin ang atong kinabuhi malimpyuhan gayod. Ang prayer ganina sa tuang host pastor, si Pastor Junilio Molina, no, nangayo na gid og kapasayloan una sa tong kinabuhi kay nga naman mao gina usa sa gusto sa Ginoo na diin kita wala gyud mga tinaguan sa tong kasing-kasing ug una-una limpyo kita diha tubangan sa Ginoo maski unsa pa nato ka prayerful, maski unsa pa nato ma-memorize ang Biblia, but wala gihapon nato ginaaplikar ang pulong sa Ginoo, useless ra gihapon tanan. That's why ginapangayo gid nato sa kanunay ang kahinluan, kapasayloan sa tong kinabuhi. So kung dili man ta mabugos og pildi sa kaaway mo nang mahimo tang dili ta epektibo diha sa gingharian sa Ginoo. Ikaw ug ako gusto gyud ta na mahimong epektibo. Amen. Sa tanan nagapaminaw karon gikinahanglan gyud nato buntugon gyud ni natong mga buwas kaaway. Muna nag-ingon siya in 2 Timothy chapter 4 verse 18, the Lord will rescue me from every evil attack and will bring me safely to His heavenly kingdom. To Him be glory forever and ever. Amen. So that is the word of God na diin gihatag gid niya kanato, na diin ang Ginoo mo rescue gid nato, na diin sa tanang mga atake sa kaaway 24 oras igsoon huna-una 24 oras ikaw ug ako mga frontliner ta sa kaaway. Mo nang gikinahanglan gid nato na ikaw ug ako magpapuno gid ta kanunay sa diog sa balaang espiritu. Mo nang gikinahanglan nato karong taknaa mangayo tag forgiveness diha totally gid atubangan sa Ginoo kay nga naman mo na ang gusto sa Ginoo na diin mahimo tang painubsanon, dili na ingon nga maayo lang ka sa pagpanulti, maayo lang ka sa memorization sa Biblia, maayo ka sa tanang mga diskarte ning kalibutan, but you know what, a very simple ways na diin ang Ginoo gayud gusto niya kanato na magpaubos ta sa tong kagalingon, mangayot nagkapasayloan, and repentance should be sa tong kinabuhi. Kay nga naman sa dihang mangayot maghinulsulta, mangayot nagkapasayloan, ang Ginoo willing gayud siya mubuhat ko unsa ang ato mga prayer request, unsa pud ato ang pagabuntugon ni ining buhat sa kaaway. So, naside ko ng Ginoo nakig-uban kanato karong gabi na igsoon. Dili lang dinhi sa naga-representar mi dinhi, naga live streaming mi. Na I do believe kamo usab na dinha magtinabangay ta sa pag-ampo. Not only na mag-observe mo unsa ko nagabuhat, nagahimo dinhi, but igsoon magtinabangay ta. Ato yung i-cast out na mga buhat sa kaaway. Munang mga isa tag forgiveness, kalimpyuhan, cleanliness sa tong kinabuhi. Kaya nga naman mamina gid ang Ginoo sa tuwa kung kita magpaubos sa tong kinabuhi. So sige, mag-aampo ta. Father God, salamat gid Lord God na diin kami nagapangayo og kapasayloan sa tanan namo mga viewers karon, kami usab dinhi na sa studio. I pray Lord God na diin ikaw magalimpyo kanamo Lord kung unsa man ang mga sala sa panguna-una, sa panulti, sa pananaw, sa buhat, pasayloa kami Ginoo kung unsa man ang mga buhat na wala gid nimo na nahimutan sa mong kinabuhi. Forgive us, O God, sa tanan namo na commit na sala against diha kanimo. Father God, salamat sa imong pagkamaayo na side kami, we are the image of God. Susama gid kami sa imahe sa Ginoo. Gusto namo Lord na kung unsa ang imahe nimo Lord God, ikaw faithful, loving God, ikaw maluluyon, full of mercy, full of love. Kami usab Ginoo, mausab na among gusto sa mong kinabuhi na diin ikaw magapamuhat sa tibuok pamilya, sa tibuok mga viewers karong gabi na diin kami maiusa sa pag-ampo na diin Lord God, walay mga tinago sa mga kinasuluran, walay mga garbo na tinago sa mga kinasuluran Ginoo, tungod kay ikaw nagasusi sa kasing-kasing og guna-huna. Busa kami Lord God kanunay gid nagapangayo og
forgiveness diha kanimo. Ipadala usab Lord God ang imong linibuang anghel na diin makig-uban kanamo Lord God, na diin walay mga buhat sa kaway, na diin magatandog kanamo. Tabuni usab kami sa imong hamili na dugo, na diin kami secure diha sa imong mga kamot, secure sa imong gahom. Salamat Lord God niining takna na diin kami tanan may usa gayud uban sa mga prayer partners sa tanang mga viewers tibok kalibutan karon takna, na diin kami mahimong magmalampuson ug madaugon sa mga ginabuhat. Salamat Lord God niining tanan. We honor you in the mighty name of Jesus. Amen and amen. So dinhi magsugod ta mga kaigsunan na diin buntugon gyud nato ni tanang mga buhat sa kaaway. Kay nga naman gikinahanglan gyud nato na diin sila malimpyo gayud. Sometimes makaana ta wala naman siguro manifestation sa evil spirits sa kong kinabuhi. Kay ngano nagasimba man ko, nagamemorize ko Biblia, nagaampo man ko, ayaw kumpiyansa igsoon kay 24 oras ang kaaway gusto gayud niya na ikaw ako ma-fail sa mga saad sa Ginoo. So sige magsugod ta og buntog o batok o makig-away kita, dili lang ikaw na sigig away-awayon sa kaaway, but kita usab makig-away kanila. Amen. Tungod kay gitagaan tag authority sa Ginoo na diin ikaw ako mga frontliners spiritual diha sa pag-alaga diha sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Magsugod ta. All spirit of antichrist, spirit of rebellion, false prophets, spirit of stubbornness, all antichrist spirits, I rebuke you in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah. I bind you right now. I distract you. I confuse you in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah. A spirit of anger or Samson spirits, a spirit of rage, a spirit of temper, a spirit of wrath, a spirit of violence, I bind you in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah. Sa tanan ako mga prayer partners karon ato agyong banatan kung unsa man ato mabuhat karong gabi una na diin ato ang buntugon ang tanang mga buhat sa kaaway, ma first heaven man, ma second heaven man, na diin sila nagaposition mo na ang ilahang mga trono na diin ikaw ako kanunay 24 oras naga-observe sila sa tuang kinabuhi. Buntugon gayud nato, hilison buka ako nato tanang mga plano nila. So spirit of bitterness, spirit of hatred, spirit of revenge, self-hate, self-retaliation, lack of forgiveness, I bind you right now in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. A spirit of jealousy, a spirit of envy, a spirit of resentment, murder, a spirit of death, I rebuke you, I bind you right now in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. A spirit of bitterness, a spirit of bondage, overbearing, worry, hyperactivity, a spirit of anxiety, a spirit of heaviness, nervousness, depression, stress. I bind you right now in the mighty name of Jesus. In Jesus' name, in Jesus' name. Black emotion, pressure, grief, tension, sorrow, self-pity, sadness, despair, hopelessness. I bind you right now in the mighty name of Jesus. In Jesus' name. Hallelujah. A spirit of disappointment, alcoholic, drug addiction, smokers, I rebuke you in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. A spirit of idolatry, false god, self, people, things, money, sports, business, work, social media, lifestyle, entertainment, TV, movies, online and arcade games, spirits, I rebuke you right now. In the mighty name of Jesus, I bind you in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. A spirit of Jezebel and Delilah, seductive behavior spirits, spirits of manipulation, controlling spirits, I rebuke you right now in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah. A spirit of profanity, a spirit of cursing, a spirit of blasphemy, using God's name in vain, I rebuke you, I bind you, I distract you, I smash you, I confuse you in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah. A spirit of religion, tradition of men, false doctrines, ritual, legalism, martial arts, yoga, secret society, Freemasonry, Eastern Star. In the mighty name of Jesus, I bind you right now. In Jesus' name, I cut you. In the mighty name of Jesus, in Jesus' name of Nazareth, in Jesus' name. A spirit of selfishness, self-gratification,
self-will, self-righteousness, self-entitlement, oh spirit of selfishness, I rebuke you, I bind you, in the mighty name of Jesus. Greater is he that is in me than you, Satan, you evil in this world. In the mighty name of Jesus, I bind you right now. In Jesus' name, in Jesus' name. Hallelujah. A spirit of all strife, a spirit of conflict, a spirit of confusion, a spirit of criticism, a spirit of bickering, judgmental spirits, argumentative spirits, I bind you right now. In the mighty name of Jesus, a spirit of gossiping, quarreling, fighting, accusation, finding fault spirits, I rebuke you right now in the mighty name of Jesus, in Jesus' name, in Jesus' name. Hallelujah. A spirit of torment, harassment, nightmares, I bind you right now in Jesus' name. Out in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. A spirit of witchcraft or occult spirits, kihaboards, Wicca spirits, familiar spirits, Santeria, spirits guide, spiritualism, divination, palomayombre, sorcery spirits, I bind you right now in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Medicine man spirits, horoscope, astrology spirits, spiritual healer, fortune, telling, Indian witchcraft, tarot cards, shamanism, worship of the dead, psychic, worship, charms and crystal balls, sensi, voodoo, I rebuke you right now in Jesus' name. Maski asa man ikaw sa tibok kalibutan nakaposition karon, I bind you in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah. Ungodly soul ties to be broken. Unsay bot pasabot ani, ungodly soul ties to be broken, mga relasyon na diin kaniadto na wala nahimutan gayud sa Ginoo, na ikaw igsoon na nagapadayon gyapon karon kailangan na putlo na mga relasyon na no, mga bakabatan-unan no, maski ikaw aduna nay asawa og bana, gikinahanglan gyud ang pingi mo ang partner gayud. No, ayaw na pagpangita og lain pa mga partner. Kaya nga naman, that's what we call the ungodly soul ties to be broken. Mga relasyon nga wala gayud nahimutan gidiha atubangan sa Ginoo. Gikinahanglan gyud na nato nga putlon sa pangalan ni Jesus, in Jesus name. Sexual groups, orgies, rape, sexual abuse, hate, ex-husband and ex-wife spirits, I bind you, I rebuke you, I destruct you in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah. A spirit of deception or accepting lies spirits, self-deception, blinding spirits, delusional spirits, denial spirits, delirious spirits, corruption spirits, I rebuke you right now in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah. I cut you and I bind you in the name of Jesus. Hallelujah. Rababahukudubuyo shaya rabasana nahidi. Amen. Hallelujah. Munang gikinahanglan gid nato nga buntugon gid nato ni mga espiritu haigsoon kay mao ni mga espiritu na diin ikaw ug ako na diin sometimes sa tong kinabuhi nagmaluyahon ta no, maningkamot ta sa mga butang aning kalibutana muna. Sometimes ang Ginoo wala na malipay kanato kay ngano didto na ta naga-google sa mga butang na diin wala ga na himut-an diha sa Ginoo. Those who love this world, the love of the Father is not in Him. Kailangan gid ang atong kinabuhi kanunay gid nakatune-in diha sa mga plano diha sa Ginoo. Amen. So kailangan gid nato ni buntogo nato ni kay nga naman kung mag-manifest ang Holy Spirit sa tong kinabuhi, the double portion anointing sa tong kinabuhi kanunay gyud ang ato ang gidesire na diin diha makapahimot diha atubangan sa Ginoo. So sa pagyud spirit of rejection, self-rejection, rejection in the womb, I rebuke you right now in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. A spirit of succubus, a female demon believed to have a sexual intercourse with sleeping man, I bind you right now in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Usmodios spirits, internet porn, spirits lust, spirits of masturbation, spirit of anal sex, I bind you in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Bestiality, sexual intercourse between a person and animals, I bind you right now in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah. Spirit of fantasies, lesbianism, homosexuality, harlot, rape, adultery, bestiality, molestation of children, pornography, I bind you right now in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah.
spirit of pride, spirit of arrogance, self-righteousness, egotism, spiritual pride, intellectualism, vanity, ignorance, arrogance, self-importance. I bind you, I rebuke right now, out in the mighty name of Jesus. Christ. In Jesus' name, a spirit of all pride, I bind you right now in Jesus' name. Espiritu sa garbo sa pangalan ni Jesus. Spirit of poverty, espiritu sa kapobrehon, financial bondage, financial blockage, mga financial na diin, ginapugnan sa tong kaaway. I rebuke you. I bind you right now. In Jesus' name. In Jesus' name. Financial destruction. I rebuke you right now. I cut you. I bind you in the mighty name of Jesus. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. I-claim nato, giigsoon, dadiin ang mga panalangin sa Ginoo, ikaw ug ako, makasinati gid tani ini katapusang mga adlaw. Amen? Amen. We claim that the financial aspect of the probation that God has given for us, nagikawat sa Ginoo, gikawat sa atong kaaway, mabalik gayud na mga panalangin na iya gayud sa Ginoo. Amen. Hallelujah. So in book of Luke chapter 9 verse 1, nag-ingon ang pulong sa Ginoo, unya ang napulog duha iyang gipatigom ug iyang gihatagan sila gahom ug pagbulutan batok sa tanang mga ihawa, no? Ang Ginoo nagahatag kanila sa tanang mga disciple niya, 12 disciple, na diin, usaman, adunay sila authority na diin magabatok sa tanang mga yawa, na magahinginlan, maga-cast out sa tanang mga pangalan sa yawa. Ikaw, igsoon, gitagaan usab kag authority ni ana sa Ginoo, 100%. No? Ug sa pag-ayo sa mga sakit, 2,000 anyos na igsoon, na diin kitang tanan nahimo na gayud na ayo na. By His wounds, we are healed 100%. Ayaw tuguti na ang kaaway mo inject sa mga nauna kasing-kasing na moingon, wala ka na ayo. Igsoon, naayo na ko. No, dugay na giayon ning lawasa sa Ginoo kung ikaw adunay ubo, sipon, kung sa kalintura o sa imo gibalatian na imuhang nabati karon, nagmaluyahon baka ikaw naghigda ingna imong lawas, o ikaw lawas o kalag ko. Dugay na ikaw giayo sa Ginoo, no? Muna ang authority naghihatag sa Ginoo na diin gihaingon siya, nagitagaan niya iya mga disciples og pagbatok og paghingilin sa mga tanang mga ngalan sa yawa ug pag-ayos sa mga balatian. So magsugod ta sa mga allergies, arthritis, asthma, bacterial infection, cancer. I bind you all type of cancer in mighty name of Jesus. All type of allergies, arthritis, asthma. Kamutan ang pangapanghalan sa balatian. Ginginlan ko ikaw karon sa pangalan ni Jesus. Out in Jesus name. Chest pain, chickenpox, colds and cough, dengue, diabetes, type A or type 1, B or 2. Walay diabetes din ha atubangan sa Ginoo. You are the temple of God. Templo ta sa Ginoo. Sulti imo ang kalag imong lawas. Mas dako si Jesus na naa kanimo kaysa balatian na naa nakaposition sa imong lawas. Sulti inaayon ako in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Ebola virus, fever, rheumatic, typhoid, headache, heart diseases, hepatitis A, B, and C. In the mighty name of Jesus, out, cleanse in the mighty name of Jesus. By His wounds, we are healed in the mighty name of Jesus. HIV, AIDS, influenza, kidney diseases, lung diseases, measles, mental illness, meningococcal diseases, osteoporosis, pneumococcal diseases, poliovirus, tuberculosis, urinary problems, coronavirus. Ikaw, coronavirus. Sa pangalan ni Jesus, gihingilan ka namo karon maski asa man ikaw sa tibok kalibutan. Sa pangalan ni Jesus, mahilis ka, ma-wash out ka, masunog ka sa gahom sa barang espiritu. In the mighty name of Jesus, in Jesus' name. I bind you right now in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. Hallelujah. Walay ang ikahadlok sa coronavirus kay nga naman ang Ginoo nato dako ug gamhanan. Amen. Ang coronavirus wala na igsoon. Kaniadto sa panahon ni Jesus, adunay mga masakiton. Even gani si Lazaro gibuhi pagayod sa Ginoo.
No? Lord. Amen. Baho na namatay si Lazaro. Bunang walay angay ikabalaka kay ngano man ang Ginoo natong ginalagaran kinabuhi, no? Giingnan niya sa Lazaro, gawas dinha sa imong lubganan ug ni gawas gid si Lazaro. Puno sa kinabuhi. Kaya ang atong ginagalagaran nga kinabuhi, Ginoo puno sa kinabuhi. Kaayuhan, gugma, grasya, kaluoy, panalangin. Mao na ang Ginoo natong ginalagaran. Ang coronavirus 0% atubangan diya sa Ginoo. No, na mga pangutana na daw coronavirus sa langit. Walay coronavirus sa langit, igsoon. Kay lunlun kalipay, lunlun na kadagaya sa pagdaig sa mga saad sa Ginoo na diin ato ang mahiaguman sa pagbalik sa Ginoo. Walang gikinahanglan gid nato na kita mahiusa ni ining kapanahonan katapusang adlaw, no, gituyo lang gid sa Ginoo ning gi-quarantine ta. But thankful kahit sa Ginoo na Andaval del Norte, no, Tagum City, na lift up na gid ang ato ang saman mga kaso may tungod sa COVID virus. Nagatuo ko tungod kana sa tuwa usa-usab tungod sa tuwa mga pag-ampo na makusganon kayo. Amen. Amen? Sa tuwang pagtinabangay gayud sa tuwa mga pag-ampo. So in 2 Corinthians chapter 2 verse 14 ingon siya, "But thanks be to God who always laid us in triumphal procession in Christ." Amen? "And through us spread everywhere the fragrance of the knowledge of Him." Kaya nga naman, unsa man atong makuha nga kaalam diha kaniya, si Jesus is my life. He is my Savior. He is my Lord. He is my King. He is my healer. He is my provider. He is my defender. He is my supplier. No? Walay angay ikabalaka, nagmadaogo na ta niining katapusang mga takna sa kapanahunan sa tong kinabuhi. Amen? So, thank you kayo. Nasaid ko na ang Ginoo nakig-uban sa tuang panig-away karon, no, sa espirituhanong bahin sa kalangitan, even sa tuang kinabuhi sa tuang mga palibot usab na nahimo kitang nagmadaugon ta na mga prayer partners karong biyo na ikaw ug ako nagmadaugon ta dina atubangan sa Ginoo, no, gituyo lang ni sa Ginoo ni ani adunay mga quarantine, adunay mga panghitabo ni ani kay nganuman ikaw ug ako mahiusa ta sa mga pagdaig sa tuong pamilya ug nasayod kita without God wala gid tay mahimo sa tong kinabuhi. Munang nindot kayo kung maghiusa atong tibok panimalay na diin magadaig, magasimba, magapahinomdom sa gugma diha sa Ginoo, nakitantanan sa pagbalik sa Ginoo wala gyud mahibilin, no? Gikan sa mga ginikanan padulong sa mga kabataan ang mga Kristohanon na mga matinud-anon, mga buutan moingog amen. Hallelujah. Amen. Ikaw ako matinud-anon, mahigugmaon, mapainubsanon ang gusto sa Ginoo na diin ikaw gusto ka mahimong dako sa gingharian sa Ginoo, mahimot ang mapainubsanon kay nganuman ang mapainubsanon maugay ibayaw sa Ginoo sa iyang pagbalik. Ikaw ako nasayod ko, ikaw na diin eager gayud musubaybay ni ining programa sa tuang webpage din sa Facebook sa tong live streaming na diin kitang tanan nahiusa sa niani na mga programa sa mga pagdaig pagsimba sa mga pag-ampo usab na diin ang Ginoo mahimuot gayud kanato. So salamat kayong mga kaigsunan. Ako na sab ihatag ang kahigayunan sa tuang host pastor si Pastor Junilio Molina. Okay. Sige, ilargo na lang daw nako. Ang viewers og sa tuang mga prayer request. So kung aduna mo yung mga prayer request, so atuan ang tagaan og panahon igsoon na mabasa gid na nato, matabangan natog ampo. Hinga naman mao sab na diin ang Ginoo sab malipay na diin kitang tanan. No, kay nga naman maminaw biya ang Ginoo. Maminaw biya ang Ginoo sa tuang mga pag-ampo. Sa mga pag-ampo sa mga matarong ang Ginoo nagapaminaw. Amen. So ayun po siya, because He loves me. I will be with Him. I will deliver Him and honor Him. Nindot yun kaya mga saad sa Ginoo. So igsoon ang Ginoo maminaw gayud. Labi na sa mga pag-ampo sa mga matarong. No, nag-ingon usab siya dinhi sa book of Psalms chapter 91, ingon siya 91 Psalms chapter 91 verse 14, because He loves me. No, naside ko tana mga viewers karon na nagatan-aw sa tong programa
sa to ang web page din sa Facebook, na side ko na ikaw ug ako na higugma kita diha sa Ginoo. Amen. So ingon siya in book of Psalms chapter 91 verse 14, because he loves me, says the Lord, I will rescue him. I will protect him, for he acknowledged my name. Tungod kay ikaw nag-acknowledge sa pangalan ni Jesus, ginaprotektahan gid ka sa matag adlaw. Amen. So sige, ato aning pagbabasahon ato ang mga prayer request karon. Sige. Kay kang ati iya Rosalia Gides Nuniesa. No, ban kang kapidot ban siyang tibok mga kabataan o mga borders. So may gabi diha kaninyong tanan. Ang kating iya ati iya og kakapidot. So ingon siya, maayong gabi pastor, among prayer request protection sa tibok pamilya, labi na sa akong mga anak. Kenneth ug Carlo nga nagatrabaho. Amen. Habulan kami kanunay sa hamili nga dugo sa atong Ginoong Hesus. Pray nako magpadayon among Bible study diri among boarding house. Amen. Ang Ginoo magahatag og kaalam og kahibalo kanamo. Protection pod sa Circle family, sis Banji Nuniesa and family, Rivereza family, og ang mga OFW na proteksyonan silang tanan nga frontliners. Salamat Pastor Dudong o Pastor Anli sa kanunay sa inyong mga pag-ampo. Kanunay kami pod nagaampo pod mininyo tibok pamilya. Salamat usab sa inyong mga pag-ampo at iya og Kuya Pidot sa inyong pagpaluyo sa mga pag-ampo kanamo. Kay nga naman dako gid kay na butang na diin kami nagkinahanglan usab sa inyong pagpaluyo sa mga pag-ampo. So sige, ato ang tabangan ni sa pag-ampo ning prayer request ni ati iya na usab amo mga prayer partner dinhi, no, uban sa atong host pastor, uban sa mga media team, kami usab nagaampo dinhi. So maayo ingon siya protection sa tibok pamilya. Father God, salamat Lord sa protection sa tibok pamilya ni ati iya uban nga kapidot. I pray Lord God na diin ikaw makiguban kanila, mag-cover si mong precious blood na walay mga balatian, walay mga buhat sa kaaway na maghahatag og kahadlok, pagkadismaya, pagkadiskurahi silahang matag adlaw sa kinabuhi. Uban silang kabataan na si Kenneth ug si Carlo, uban silang pagpanarbaho na diin ikaw Lord God mag-cover si muhang balaang dugo kanila, na diin Ginoo ikaw sa kanunay maghatag og kaalam kahibalo labi na sa ilahang pagtuon sa Biblia dito sa boarding house, uban siyang tibok panimalay. Ginoo ikaw maghahatag kanila kaalam kahibalo na langit nun, na diin ang kalayo sa balaang espiritu magadilaab silang tibuok panimalay, uban silang mga boarding house. Father God, salamat sa tanang mga frontliners na diin ikaw sa mga protection kanila. Salamat Lord God na diin imong covering mercy, divine protection maga-cover sa matag adlaw. Salamat sila Ginoo kaalam kahibalo uban sa mga leaders, ikaw maghahatag og wisdom. Lord God, ikaw magahatag og knowledge gikan diha kanimo na diin mahanay ang mga pamaagi sa tanan Ginoo sa pagatubang niining dako nga krisis. Diha kanimo Lord God, walay dili nimo mahimo. Nothing is impossible for you Lord God. Tungod kay mabuhat nimo ang tanan pinaagi sa mga paghangyo uban sa mong pagpaubos diha kanimo. Salamat Lord God sa imong pagkamay. Dalaygon ikaw sulay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Amen. Salamat sa Ginoo. Okay, salamat sa to ang mga viewers, si Edna Avenido Torres. Salamat gid kay sa inyohang pagsubaybay. No, uban sa inyohang tibok panimalay. Salamat kayo Kang Amal Alikan Polinar. Salamat kayo sa inyohang pag-share usab ni ini nga programa o pagsubaybay sa matag adlaw na Domingo ug Miyerkules. So Kang Idi Lucero, salamat usab sa inyohang paglantaw ni ini na atong programa. So si Christopher Balo, may gabi diha si kanimo Brother Christopher, uban si moang tibok panimalay. Nag-ingon siya, maayong gabi pastor, among prayer request kanunay himsog among mga panglawas sa among pamilya. Amen. Hallelujah. Kanunay na ang dihog sa Ginoo sa iyang pulong diri kanamo. Salamat sa Ginoo. Kaalam og kahibalo sa iyang pulong, grasya ug panalangin sa Ginoo sa among maayong plano. Amen. One Way Kalan, Charles Cordoba, nga kanunay naa sa kalig-on sa pagtuo sa atong Ginoo. Among mga pastor, dili niya pasagdan og sa iyang mga katawhan, makubid free na ang tanan. Dapit ako ipaampo. So sa pagkakaroon,
padayon pagyapon ang quarantine sa Cebu kay nga naman napagid naga-increase ang ilang mga kaso dito may tungod sa COVID-19. Sige, mag-aampo ta kanila sa mga taga One Way Outreach Kalan Church Cordoba. For God, salamat Ginoo sa mga prayer request ni Christopher Balo na diin sa kanunay ikaw magahatag kanilag maayong panglawas, himsog na panglawas sa tibok panimalay. Kanunay na ang magadilaab ang diog sa balang espiritu, magapuno silang tibok kinabuhi. Kaalam kay balo nga to silang tibok panimalay. Salamat Lord God na diin sa tibok nilang plano, ikaw sab Lord God, magahanay, ikaw maga-fulfill, Ginoo, ikaw magauna sa tanan nila mga plano pagabuhaton. Tungod kay diha kanimo hanay, walay kasamok, walay gubot, kundi Lord God, ikaw maga-provide sa tanan nilang panginahanglanon. Sa tanang mga One Way Kalan Church Cordoba, tanang mga members uban silang pastor, Ginoo, ikaw magalig-on kanila sa ilang pagtuo diha kanimo ni ining katapusang mga kapanahunan, labi na silang pastor Lord God na diin dili nimo pasagdahan, ikaw gid baga provide sa ilang mga panginahanglanon, bagahatag kaalam kay balo diog sa balaang espiritu na diin Lord God sa diha magasulti sa imong mga pulong, magadilaab gayod ang gahom sa balaang espiritu, labi na ang pulong na mutisok gayud sa kiyuk-yukan, sa kabukugan, sa kalag, alawas ug espiritu sa tao na diin Lord God magapausab sa kinabuhi sa tao nga mapainobsanon ug madinawaton. Salamat Lord God sa among mga pag-ampo na aduna gay katin-awan sa tanan nilang mga gikinahanglan, labi na Lord God sa ginatubang nila karon nga kaso sa COVID-19. Lord God, ginaampo namo ang tibuok Cebu City, Lapu-Lapu City. I pray Lord God na di imong limpyuhan, pinaagi gayud Lord God simong balaang dugo, wash out by your blood in the mighty name of Jesus. In Jesus name, walay dili mahimo nimo Lord God. Limpyuhi Lord ang tibuok Cebu City, Lapu-Lapu City. In the mighty name of Jesus, amen and amen. So sige, kang Sister Vera Chris Labrador Oraes, may gabi kanimo Sister Vera. Ngon siya, good PM Pastor, amo ang prayer request, heavenly knowledge and wisdom, grace and favor sa Ginoo, divine provision, divine protection, good health kainiton sa pangalagad, guidance in all ways, divine strength, love, peace, joy sa matag pamilya, ang kahayag sa Ginoo magadanag, amen, sa amo ang kinabuhi. Salvation, Oraes, Labrador, Saladaga, Catalonia, Villarosa and family. Salamat Lord God sa mga prayer request ni Vera, Sister Vera, Chris Labrador, Oraes, na diin ikaw magahatag kaniyag, kaalam kahibalo, grasya ug pabor, divine provision, divine protection, maayong panglawas, Lord God, kainiton sa matag adlaw, sa pangalagad, sa pagdaig, pagampo, pagsimba diha kanimo, sa pagbasa sa imong mga pulong, adunay kainiton sa diyog sa balaang espiritu, na diin ikaw magagiya kaniya sa tibok panimalay, na diin Lord God, ihatod nimo sila sa makuskanon nga diin Lord God sa pag-alaga diha kanimo, na diin sila magpuyo diha sa gugma, kalinaw, kalipay, sa tibuok panimalay, Ginoo, kaluwasan usab sa tibuok pamilya sa Oraes o Labrador, sa Ladaga, Catalonia, Villarosa family. Salamat Ginoo sa katubagan sa mga pag-ampo. Silyoy sa gahom sa balaang espiritu. Amen and amen. Okay? Ka Jemdel Dayo Gato, may gabi diha kanimo, Brother Jembel, uban sa inyong tibok panimalay. No, ingon siya, good evening po Pastor, prayer request na protection sa tibok na akong pamilya, labi na sa akong mga ginikanan, mga igsoon, mga bayaw, mga pamangkin ug labi na sa akong anak na si James Ern San Juan. Amen. Pastor, og good health nila Pastor, labi na sa anak ko Pastor nga naadiri sa nasod nga Saudi, na siya sa Saudi Arabia, na tagaan ko protection nako diri Pastor. So sige, salamat sa Ginoo sa mga prayer request ni Jimdel Dayo Gato. For God, ginaampo namo ang mga prayer request sa mga igsoon na diin Lord God ang tibuok panimalay nila. Proteksyonan gid nimo Ginoo, tabuni sa imong hamili na dugo. Lord God, labi na siya mga ginikanan, mga igsoon, mga bayaw, iyang mga pag-umangkon. Lord God, labi na siyang anak na si James Ern John San Juan. Lord God, na diin ikaw magahatag maayong panglawas. Lord God, walay mga balatian, gihinginlan namo sa pangalan ni Jesus. Walay mo lahutay o mulampos na mga plano buwas sa kaaway silang tibok panimalay sa pangalan ni Jesus. Lord God, salamat labi na siya ang pagpanarbaw sa Saudi Arabia.
Lord God, ni Jemdel Dayo Gato, na di ka makiguban kaniya. Ginoo, ang iyang mga plano, ang iyahang mga pagatumban, mao'y imong plano pagatumban usab. Lord God, sa diha magatrabaho siya, ikaw sa makiguban kaniya. Salamat, Lord God, sa imong pagkamaayo, sa pangalan ni Jesus. Amen og amen. Sige. May gabi kang Antoneta Brangan. No, ba siyang tibok panimalay. May gabi din niya sa inyo mga kaigsunan. Ang siya, good evening, Pastor. Ang akong prayer request, blessings for my whole family, good health, perseverance, God's strength, and God's protection. Amen. Thank you, Kuya Dudong. God bless you and your family. Kumusta ko kay Ate Neta o sa inyong tanan. Amen. Kumusta usab? Sige, nagapaminaw ang atong host pastor din is Pastor Dudong Molina. So sige, mag-aampo ta sa imong prayer request. Father God, salamat sa mga prayer request ni Antoneta Brangan, na diin, Lord God, ikaw gayud magapanalangin kanila sa tibok panimalay, maayong panglawas, magabubo sa tanang mga gikinahanglan nila, Ginoo. Ayaw kawadi ang imong mga katawhan ng mga matinud-anon ug buutan, may nadlukon diha kanimo. Nag-ingon man imong pulong sa Psalms 23 verse 1, the Lord is my shepherd, I shall not want. Lord God, wala gi makulang sa imong mga katawhan kung kami, Lord God, mahimong matinud-anon diha kanimo busa. Ang tibok Antoneta Barangan family, diin ikaw, Ginoo, magapanalangin kanila. Salamat sa protection sa matagadlaw, kaligon kabaskog sa panglawas. Ug maulatayon sa pag-alaga diha kanimo hangtod sa pagbalik. Amen and amen. Amen. Salamat sa Ginoo. Si Susana Balisa Tanhay, so may gabi din na kaninyo, Ati Susan, uban sa inyong tibok panimalay, mga kabataan. So ingon siya, maayong gabi, Pastor, among prayer request, maayong panlawas sa tibuok pamilya ug hugot na pangalagad sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Iapil pod og namo si Heidi Balisa nga dunay favor ug ubo karon sa tanan Tanhay ug Balisa family usab nga kanunay tabunan sa miling dugo. Amen. Ni Jesus, ni Jesus, bisan paman usab sa financial nga panginanglan. Amen. Our God is our supplier and provider. Walay lain. So mag-aampo ta sa mga prayer request ni Ate Susan. Para God, salamat ni Ate Susan. Susana Balisa Tanhay, sa tibok panimalay nila, na diin ikaw magahatag maayong panglawas. Lord God, na diin ang ilang pagpangalaga diha kanimo dili gid luag, kundi hugot. O doon na may mga pagsulay, Ginoo, na diin nagasulay aron kami mahimong mahulatayon sa pag-alaga diha kanimo, aron madawat na mo mga saad, ikaw magalig-on kanila, magadiyog sa gahom sa balang espiritu, na walay magahatag og pagkadismaya, pagkadiskurahi sa pag-alaga diha kanimo. Salamat, Lord God, sa Heidi Balisa nga adunay si Sister Heidi Balisa nga aduna siya kalintura karon ug ubo. In the mighty name of Jesus, I command you right now, in the mighty name of Jesus, out! Gawas sa lawas ni Sister Heidi Balisa karong gabi una. In Jesus' name, hallelujah. Salamat, Ginoo, sa kumpleto nga kaayuhan ni Ate Heidi karon takna na din, Lord God, kung aduna man say kalintura, kay niton siyang lawas, mugawas karong takna sa pangalan ni Jesus. Kumpleto nga kaayuhan sa pangalan ni Jesus. 2,000 anyos na wala ni kalintura na diin mag-manifest o magapamuhat sa lawas sa imong katawan. Lord God, na side kami ikaw nagapaminaw sa mga pag-ampo, adunay katubagan na diin malimpyo ang lawas ni Ate Heidi karong gabi una sa pangalan ni Jesus. Salamat, Lord God, na sa tibok panimalay nila, Ginoo, na tabulan nimo si imong hamili na dugo. Lord God, ang covering protection, divine protection, covering mercy, ikaw gid, Lord God, maga-provide usab sa financial aspect sa ilang panginahanglanon sa matag adlaw. In the mighty name of Jesus, in Jesus' name, hallelujah. Amen and amen. Okay, kang Max Tayag, hallelujah. Kang Brother Max, mga kaigsoon na nato, ang protection ug kusog sa matag adlaw na trabaho. Kay Dada Randy Tayag ug kay Dudong Romel Tayag. Amen. Salamat sa itong mga kaigsunan na nasa layo usab na nagatrabaho. Father God, salamat sa mga prayer request ni Max Tayag,
I pray Lord God na diin ikaw magahatag og kusog, kaligon, kabaskog, proteksyon sa matag adlaw sa pagtrabaho ni Dada, ni Randy, ni Dudong, Romel Tayag. I pray Lord God na diin ikaw makiguban kanila, magaproteksyon sa matag adlaw. Ayaw itugot ang tanang mga tinikala o buwas kaaway o planos kaaway na diin magmalampuson. Badlunga ang tanang lumalamoy silang kinabuhi. Walay mga balatian, walay mga sakit, walay discouragement, walay kahadlok. Ginoo, ikaw magasupply sa tanang mga kinahanglan la spiritually, physically, financially. Na diin Lord God maga-pour out ikaw sa matag adlaw sa ng panginahanglanon sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Sige, Carlito Kimpan, spirits of witchcraft and righteous sorcery invade jealous in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Uban kang Ninong Carling, no, ito ang isa sa ito mga area overseer sa District 10 at Mabini International One Way Outreach. May gabi din ha kaninyo uban sa inyong tibok panimalay, no. Salamat kayo sa inyong pagsubaybay din sa itong programa na diin kita gayud nahiusa sa mga pag-ampo. So, may gabi diha sa inyo Ninang. So, sige. Salamat sa inyong pagsubaybay. Kang Walter Basia. Salamat usab sa imuhang pagsubaybay sa itong programa, Brother Walter. O kan Chares Rocco Makabingil. Salamat kayo sa inyong pagsubaybay ni ini atong programa dinhi sa ato ang Facebook channel, web page Evangelism Ministry. Na diin kita nagapadayon gayud kung mo taas-taas pa ni ang ato ang nadili pa kita mahiusa sa panagtigom sa itong panimalay sa pagsimba, pagdaig. Amo sa paningkamutan nga diin ang ato ang panagambitay sa pulong pagdaig diha ato bangan sa Ginoo na diin mapaabot diha kaninyo tibuok kalibutan. No, paningkamutan amo lang gyud pod nga malipay mi nga kamo sab magasubaybay o magapalayo sa mga pagampo na mga samtang aduna patay connection sa internet kay moabot gid ang panahon na tanang mga religious sect dili na gid ta makagamit aning ato ang mga programa, no, dili na gid ta tugutan. Moabot gid ng panahon na samtang aduna patay kahigayunan atong paymuslan ning kapanahon na diin kita mahiusa niining programaha. No, musugotag sa dili moabot gyud na igsoon na dili na ta makagamit sa tuang connection sa internet, even sa tuang mga live streaming, no, sa tuang programa sa tanang mga religious sect nagasangyaw din sa pangalan ni Jesus. Moabot gyud ang panahon nga paundangon gyud ta ani, wala na gyud tay mahimo ana, no, sa samtang aduna pay kaigunan hala padayon ta. Sige ka Jim Delgat, Dayu Gato, watching from Saudi. Hello Philippines, Saudi Daman, kay Idi Lucero, no, salamat sa inyong pagsubaybay. Kang Sister Weng, no, salamat usab sa inyong pagsubaybay, Sister Weng. Weng Tihada. So kang sa pagad Mimi Wo, siya, glory to God, hallelujah. Salamat gayud sa inyo pagsubaybay sa tuang webpage or Facebook channel, sa tuang Evangelism Ministry webpage channel. So, and siya Amal Alikan Polinar, in Jesus name, ingon siya. So, Shirel Saganay, salamat sa inyo pagsubaybay. Sige, si Idi Lucero, ingon siya, maayong gabi pastor. From Suong, Mactan, Lapu-Lapu City, Cebu. From taga Suong ni. Pastor Esmer. So salamat kay sa inyong pagsubaybay. Nakaabot na po ko ang lugar. Akong prayer request, pastor, maayong panglawas, protection sa epidemya, kaligon sa kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo ug kalinaw sa pagpuyo. Amen. Salamat sa Ginoo. Sige, mag-aampo ta kang Idir Lucero. Father God, na diin ikagid magahatag kaniya ug maayong panglawas, proteksyon sa matag adlaw, kadasig sa mga saad sa mga pulong na dili gid mulubad sa iyang alimpatakan sa naunag kasing-kasing ang imo mga pulong na diin iyang gipamalandungan ug nadungog. Salamat Ginoo, ikaw magalig-on kaniya. Ikaw magasupply sa tanang mga panginahanglanon, sa tanang mga
taga Cebu City. Lord God, ikaw gid magalig-on kanila. Amen. Uban silang pastor. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Amen. So si Ruchel Buntor Singkol, salamat kayo sa inyong pagsubaybay sa atong programa din sa Facebook Live. Maayong gabi, Pastor. Prayer request nako mga maayong panglawas, kanunay o kainiton sa pagpangalagad sa labina sa akong mga anak o sa ako bana. Amen. Salamat. Sige, mag-aampo ta. Father God, salamat kang Sister Ruchel Buntor Singkol na diin ikaw, Lord God, magahatag kaniyag maayong panglawas sa kanunay sa matag adlaw. Kainiton usab sa pagpangalaga diha kanimo, uban sila ang tibuok panimalay. Ginoo na walay gayoy maluya kanila nining katapusang mga kapanahunan, katapusang adlaw. Na din sila, Lord God, magahugot gayod diha sa mga saad gikan diha kanimo. Ikaw magasilyo sa gahom sa balaang espiritu. Amen ug amen. Amen. Si Jubilin Bakya o Baseya, ingon siya, good evening, Pastor. Nagtan-aw mi karon ako prayer request. Muabot jud sa ako mga igsoon ng kaluwasan. Amen. Amen. Salamat Jubilin Baseya or Basya sa imong pagsubaybay sa tuang live streaming dinhi sa tuang Facebook channel. Ingon siya kay upat pa na sila nga wala makadawat. Salamat. Sige, mag-aampo ta. Salamat, Lord God, kang Jubilin Basya na diin iyaha mga prayer request uban siyang mga igsoon na diin ikaw magalamdag, magaabri sa espirituhanong mga mata na diin, Lord God, maabri ang ilahang kalag espiritu sa kaluwasan sa mga saad gikan diha kanimo, na di ilahang espirituhanong mga matawag igdulungog abri gayod sa mga pulong na magapaminaw ug magatan-aw magatutok diha sa mga saad. Salamat, Lord God, nining kapanahunan katapusang kapanahunan diin ikaw magaabri sa kaluwasan ngadto sa ilang tibok panimalay na walay makalas nga kinabuhi sa imong pagbalik, Ginoo, na silang tanan mahiuban gayod sa imong ikaduhang pagbalik. Salamat ini among mga pag-ampo. Adunay katubagan diha kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Si Josephine Duenas Bronyola, salamat sa inyong pagsubaybay usab, Sister Josephine Bronyola. Ingon siya, salamat sa inyong mga pag-ampo para sa ako kaayuhan sa kanser. Sa tutoy sa una 8 years na akong milabay karon, kabalo ko nga ang COVID karon kaya mawala sa atua mga pag-ampo. Amen. Giayo siya sa iyahang gibati nga cancer. Amen. Salamat sa mga pag-ampo na diin kita naiusa na sa iyahang cancer gi-release gayud sa Ginoo ang kompleto nga kaayuhan. Ingon siya, even sa COVID-19 nagyatubang sa tibuok kalibutan, wala imposible diha sa Ginoo. Kayang mawala kini pinaagi sa itong mga pag-ampo. Amen. Salamat kayo sa inyong mga testimony na diin ang atong mga pag-ampo adunay gyud kahimuan, no? Dili lang ingon na tibuok kalibutan ang ni pasundayag ang atong mga pag-ampo dinhi, kundi ni abot gayud ni, no, sa trono diha sa tuang buhi nga Dios, labi na siyang maluluyon og mahigugmaon na dugan. Kita nagatuktok, nagaingon man siya in book of Matthew chapter 7 verse 7, no, ingon siya, pangayo kamo ug kamo pagatagan, no, ingon pagid siya, pangita ug kamo makakaplag, ingon siya, tuktok kamo, pagtuktok og kamo pagabrihan. Unsa pa man naibot pasabot ana, mangayo ta sa kompleto nga kaayuhan, mangayo ta sa mga panalangin o kita magapangita diha sa presensya sa Ginoo ug magatuktok ta dinha sa gingharian sa Ginoo ug siya willing gayud mo abri niini atong mga prayer request karon sa kaayuhan panalangin nga atong ginapangayo na diin kita mahingpit sa mga saad sa Ginoo. Amen. Kinsay gusto mahingpit o malipay sa mga saad sa Ginoo na diin ikaw makadawat. Amen. Ako malipay gid ni ana mga butanga. Ingon siya, salamat kayo sa imuhang mga mensahe usab, Sister Josephine Duenas Brunyola, uban siyang mga testimony na diin siya 8 years na cancer. Pinaagi sa tuang panagiusas na mga pag-ampo na ayo gayud siya. Salamat sa Ginoo. Salamat sa kompleto nga kaayuhan. Ingon si Mimi Wall, siya, God bless Molina family, prayer request na panaglig-on sa pangalagad protection sa manag pamilya. Coquelia family, Pastor Elizer Anrusa. Hallelujah. Ako aning classmate si Mimi sa kinder. No, may gabi sa inyo adina, Sister Mimi, uban sa imuhang pamilya. No, nagsubaybay usab dai sila. Iyang papa mao si Elizer. No, salamat sa Ginoo na sila usab nakasubaybay sa tong programa.
sa tuang Facebook channel sa tong live streaming. So salamat na diin iyahang tibok panimalay may saman panag kaligon gayud sa pag-alagad. Salamat Lord God sa mga prayer request ni Mimi Wall na diin ikaw Ginoo magahatag kaligon kabaskog sa panglawas kay niton sa pag-alaga diha kanimo. Uban silahang tibuok panimalay proteksyon, uban siya mga ginikanan Coquelia family, uban kang Pastor Eliezer and Rosa na diin Lord God magainiton kaalam kay balo ang diog sa gawom sa balaang espiritu, magapuno silahang tibuok panimalay. Salamat Lord God sa mga pagkamayos katubagan sa mga prayer request sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So kang Sister Edna Avenedo Torres, siya maayong gabi Pastor, akong prayer protection sa tibok panimalay, dugang kaligon ug kadasig sa pagpangalagad sa atong buhing Dios. So ragula pa ni. Salamat Lord sa mga prayer request ni Sister Edna. Nandiin ikaw Lord God maga-fulfill sa iyang mga desire, mga request sa tibok panimalay, protection sa matag adlaw, dugang kaligon kabaskog sa panglawas. Nandiin Lord God magmalatayon gayud hangtod sa imong pagbalik sa pag-alaga diha kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung Sister Abigail Tihada, uban kang Jonathan, uban silahang ilang palangga nga anak na si Zion, no? Gipangmingaw na ang mga kaubanan din niyo sa no, sa atong music team. Sa ingon siya, proteksyon sa tibok pamilya, kadasig kaligon kanunay sa matag adlaw, punon mi sa Ginoo sa iyang balaang espiritu. God bless. Sige, mag-aampo ta sa mga prayer request ni Abigail Tihada. Father God, salamat Lord God sa tibok panimalay ni Sister Abigail Tihada, uban sa iyang bana, Lord God, uban sa iyang anak ng si Zion, uban Lord God kang Jonathan Abustan na diin sila Ginoo, Abustan family mahiusa-usab, liguno nimo sa pag-alaga diha kanimo Lord God na diin adunay kalipay kalinaw kadagaya sa kinabuhi protection sa matag adlaw hangtod gyud diha sa imong pagbalik na diin ang diog sa balaang espiritu magapuno kanila magadilaab gayud ang imong mga saad silang alimpatakan silang huna-huna og kasing-kasing ang ilahang napamalandungan nadungog og nasinati nga kaayo dili gayud mahanaw silang panghuna-huna og kasing-kasing. Salamat Lord God, ikaw magaprotection kanila sa tibok panimalay sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. So, kang Max Tayag, ngon siya, good evening po Pastor, prayer request po Pastor, divine protection sa family Tayag, USA, di Isabela, Lucero, Sarona, Nasol, Bandalan, goodness, ang kaligon, kadasig, kaalam, ug kahibalo dira sa Ginoo, ang protection sa mga frontliners. Sige, mag-aampo ta. Salamat Lord God kang Max Tayag uban sa iyahang tibok panimalay, protection Lord God ni Maxim na diin ikaw gid makiguban kanila, kaalam kahibalo, USA, di Isabela, Lucero, Sarona, Nasol, Bandalan, Goodness, Lord God na diin ikaw Ginoo magalig-on kanila, ang tibok parente Lord God, na wala pa na nakabaton sa kaluwasan, ikaw mag-aabre sa kaluwasan. Salamat Lord God sa kaligon kadasig kaalam kay balo gikan diha kanimo, ikaw magapuno kanila sa diog sa gawom sa balang espiritu. Yes, labi na Lord God sa iyang mga request usab sa mga frontliners, ikaw magaprotection sa matag adlaw. In the mighty name of Jesus, amen. Hallelujah. Jesus. So ingon si Ate Josephine Ulanggo Tayag, no, ingon siya, we are victorious in Jesus Christ. Amen. Kita gayud nahimong nagmadaugon. The battle is not yours. Ang gubat iya sa Ginoo, but the victory is yours. Atua ang kadaugan, no? Dili ni ingon nga away maguni sa batok sa unod ug sa dugo, no? Atong mga kaaway dili makita. Sa dihang nagaampo ta ang Ginoo sab nagapanlihok nagapadala sa mga linibuang anghel na diin adunay nagakuman siya thousands upon thousands of angels concerning you, concerning me, concern sa atong mga prayer partners na diin sa dihang ikaw magalitok sa pagbuntog sa gaway ang ato usab mga anghel magabatok sa tanang mga kaaway ug ikaw ug ako nahimong nagmadaogon dinha sa pangalan ni Jesucristo na atong manluluwas. Amen. Hallelujah. Ingon si Jimdel Dayo Gato, thank you po. Good evening to all. Tanghali po dito sa Saudi po. Salamat usab sa inyong pagsubaybay din sa Saudi, Brother Jimdel.
So, Josephine Doinas Brunyola, salamat sa inyong pagsubaybay. Si Chares Rocco Makabingel, yung siya prayer request na ako, Pastor, ang kumpletong kaayuhan sa akong anak, gikan sa hubak. Oh, amen. Kitang tanan, gitagaan, gitag otoridad na diin, mag-ayo sa tanang mga balatian, maghingilin sa tanang mga yawa. Uga ang kaluwasan sa Makabingil family. Rocco family, salamat. God bless us all. Amen. Mag-aampot na, Father God. Salamat sa mga prayer request ni Charis Rocco Makabingil. Ginoo na diin, ikaw maghahatag o kumplito nga kaayuhan sa iyahang anak. Na diin na hubak, ikaw hubak. Gihinginlan ko ikaw sa pangalan ni Jesus. Gawas sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name. 2,000 anyos na. Dili ikaw magapanlihok sa lawas sa iyang anak ni Charis Rocco Makabingil. Lord God, kung hain man siya nagahigda karon, ikaw magatandog sa iyang lawas, Ginoo. Itapion ang imong gamanang mga kamot. Diin, Lord God, magahatag og kaayuhan, kumpletong kaayuhan sa anak ni Charis Rocco Makabingil. Salamat sa kumpleto nga kaayuhan na amo ginapangayo karon sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen and amen. So, ingon sila si Amal Alican Polinar, ingon siya, Amen. Hallelujah. Si Rosalia Gides, Nunez, ingon siya, Amen, Lord. Ingon sab si Chan Casey, Amen. Thank you, Lord. Salamat sa Ginoo. Ingon si Josephine Donias Brunella, maayong gabi, Pastor. Amo ang prayer request nga naay kaluwasan ang tanan family diri nagsimba sa one way Balili. Kapatagan, Lanao del Norte. Abot yapon ta sa Lanao del Norte. Salamat sa to ang mga viewers dina sa Lanao del Norte. Sakit na cancer, giayos Ginoo. Morning na sakit og cancer 8 years. Pinaagi sa mga pag-ampo, no? Naayo gid siya, giayo gid kompleto diha sa Ginoo. So tanang mga taga Lanao One Way Outreach, no? Salamat sa inyong pag-subaybay sa to ang live streaming. So, Brunella family, Himelga, Doinas, Bahian, o sa tanang mga nanimbahay diri nga church sa Lanao, One Way Outreach. So, itong iampo at yung mga prayer request nila, salamat Lord God sa kaluwasan sa tanang pamilya na nagasimba sa One Way, Balili, Kapatagan, Lanao del Norte. Branyola family, Himelga, Doinas, Bahian, Lord God, na diin ikaw magalig-on kanila, Ginoo. Ikaw magabutang sa mga pulong silang panghuna-huna o kasing-kasing na dili gayud makawang ang ilahang pag-alagad gikan diha kanimo, labi na sa mga pulong na diin ilahang ginakuptan sa pagtuog, pag-alagad, pagigugma diha kanimo, na dili gayud Lord God mapakya sila sa mga saad, na diin ikaw magatuman gayud hangtod gayud sa imong pagbalik, na magmawlatayon, magmalig-on sila sa tibuok One Way Outreach Balili, Kapatagan, Lanao del Norte, na walay ni isa nga mangawala sa pag-alagad kanimo ni ining katapusang kapanahunan. Salamat Lord God, ikaw magasilyo sa mga pagampo sa pangalan ni Jesus. Amen. Ingon si Rosana Ramos Raco, salamat usab si muhang pagsubaybay sa itong live streaming din sa International One Way Outreach Tagum, The City Cathedral. Atong webpage live streaming. Salamat kayo sa inyong paglantaw. Ingon siya, praise the Lord Jesus. Salamat. So si Jose Loretero Hontimara. So si Lito, no? Sa Bohol ni. Salamat usab sa tanang mga nasa Bohol, no? Nagkamo nagalantaw, nagasubaybay sa tong live streaming. Kami dako kay amo ang kalipay na diin kamo nagasubaybay niini atong programa karong gabi una. No, salamat usab sa inyong pagpaluyo sa mga pagampo. Aduna usab ta mga kaubanan din na mga One Way Outreach, International One Way Outreach sa Bohol. Ingon siya prayer request diri sa amo barangay, Pastor Ipo Albor, Bohol. 21 cases dengue fever. Lahi pod ilahang kaso dito, naapoy dengue fever. So sige, atong iampo ang mga prayer request ni Brother Lito Jose Hontimara. Father God, salamat sa mga prayer request sa mga igsoon nga si Jose Loreto Hontimara, na diin Lord God ang ilahang barangay Ipo Albor, Bohol. Ginoo, ikaw magalimpyo sa 21 nga adunay kaso sa dengue. Ikaw dengue sa pangalan ni Jesus. I bind you right now out in the mighty name of Jesus, in Jesus' name. 2,000 anyos na diin ikaw na pildi na sa pangalan ni Jesus.
Pinaagi sa labod ni Jesus, naayo na ang katawhan sa Ginoo. Salamat Lord God. Salamat sa kumplito nga kayo na nadawat karong taknaa ni ining 21 ka mga tao nga nadinggi fever. Lord God, makatestify usab sila. Adunay testimony pinaagi sa mga pag-ampo na dingi pasulbong namo sa tibuok kalibutan. Lord God, na diin kining 21 nga nadinggi sa Ipo Alvor Bohol, na diin Lord God, makasinati gayud sila karong takna og kumplito nga kaayuhan sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Salamat Lord God, salamat. Salamat Ginoo sa kumplito nga kaayuhan. In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. So ingon si Jane sagot, no? Sister Jane, uban kang Brother GR, uban siya mga buutan ng mga anak, ingon siya, Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa inyong pagsubaybay. Si Antoneta Brangan, ingon siya, good evening Pastor, ang akong prayer request, blessings for my whole family. Amen. Sige, mag-aampo ta. Lord God, salamat ni Sister Antoneta Brangan. Di ikaw magabubo sa mga panalangin, spiritual blessings, physical blessings, material blessings, financial blessings, whatever provision, O God, na nilang gikinahanglan, ikaw magabubo kanila. In the mighty name of Jesus, walay pag-ampo sa imong mga katawhan na dili gayud matuman. Ikaw ang Ginoo ang among ginasampitan. Ikaw ang among katubagan sa tanan namong mga suliran, mga paghangyo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. So ingon si Walter Baseya, siya, amen kaayo Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo. God bless you all. Salamat usab Brother Walter Baseya. So si Sara Lintuan Pularan, no? Ingon siya, amen. Thank you Lord Jesus. Salamat kang Sister Sara. Salamat sa tong mga kaigsunan na nagsubaybay karong gabi una, dako gid kay amo ang kalipay na diin kamo usab nagasubaybay niini atong programaha, na diin kami usab magapaningkamot na magapaabot sa mga pulong mga pag-ampo sa kahanginan diha kaninyo. So sige kang Beng, si Sister Beng St. Louis, ingon siya, hello, kindly include my prayer request to our prayers. Sa Canada ni kadasig sa pagpangalagad sa kanunay proteksyon sa akong bana nga si Daniel uban sa iyang trabaho ug ang pabor ug mga panalangin sa tibok pamilya. Pastor, magauban sa kanunay. Amen. Salamat kaayo. God bless us all. Sige, magaampo ta kang Sister Beng St. Louis, Father God. Salamat Ginoo sa kadasig sa pagpangalagad proteksyon sa matag adlaw uban sa iyang bana tibok panimalay, na diin Lord God walay mga buwas kaaway, na diin magahatag og kahadlok discouragement niining mga giatubang na kaso sa coronavirus, na din ikaw magaprotection kanila, magalimpyo silang hangin ni ilahang pagalang hapon. Salamat Lord God sa tibok panimalay, na din ikaw magapanalangin, magabugos sa pabor panalangin kinabuhi ngadto kanila. Salamat Lord God sa imong pagkamay, dalaygon ikaw sulay katapusan sa katubagan sa mga pag-ampo, na diin amo ang ginapaabot diha sa imong trono, maluluyon nga dughan, may gugmaon nga kasing-kasing. Salamat Lord God, in mighty name of Jesus. Amen. So ingon si Ninong Carling o siya Carlito Kimpan, be strong in the Lord and His mighty power. Amen. Ephesians chapter 6 verse 10. Ingon ang Ginoo na kailangan magmalig-on gyud ta. Pinaagi gyud sa dako nga gahom sa Ginoo, na diin gisangon alang kanato. Greater is He that is in me than he is in the world. No, dako si Jesus na pamuhat sa tuang kinabuhi, no? Sige. Salamat sa to ang mga viewers, Rosalie Buntor Banjula, sila kay John, sila Ati Ros. Salamat sa inyohang mga pagsubaybay, na diin kamo sab nagapaabot ni ining programaha, no? Dili lalay mo sa siguro magapaabot ni ani magapaminaw ba tungod kana sa gugma, na diin inyohang gina contribute usab, no, na eager gid mo mamati, maminaw mo subaybay, na makita nato dinhi ang mga kaigsunan nato na adunay kainit sa pagpaabot, no, pagigugma, na kami usab dinhi aduna usab kainit uban ka sa mga media team, uban ka Engineer Luloy Martin Kaday, napay Luloy Martin Kaday uban ka Ate Shirley, no, na nakaroon siyang panimalay, uban kang Hana. Salamat sa Ginoo, ang Ginoo maghatag mayong panglawas. So sige, uban kang Care Algabri, salamat sa imong viewers, sa ato mga viewers karong gabi na Care, may gabi no, sa tuwang isa sa tuwang mga young people din hinabdasig usab
na adunay kainiton usab sa pagigugma diha sa pag-alaga diha sa Ginoo. Si Chlo Abigail sa Puis, no? Salamat sa inyong pagsubaybay sa Puis. Si Ate Rose Bontor Banjula, so si og kang kay John. Maayong gabi pastor, ang akong prayer request kalig-on kadasig sa tibok pamilya. Kaalam nagikan sa Ginoo kauhaw sa pulong sa Dios ug kaluwasan sa tibok Banjola family. Amen. Ug Bontor family nga makabaton jud og kaluwasan nga gikan sa Ginoo. Salamat pastor. Sige, mag-aampo ta sa mga prayer request ni Ate Rose. Father God, salamat sa mga prayer request ni Ate Rose Bontor Banjola. Diin Lord God, mag-aatag kalig-on kadasig sa tibok panimalay, kaalam kay balo, proteksyon, ikaw mag-supply sa tanang mga panginahanglanon nila Ginoo. Ayaw itugot na ang tanang mga buhat sa kaway plano na magmalampuson. Ginoo ang imo hag yung mga tingwa silang tibok kinabuhi na diin magmalampuson gayod. Pabor panalangin kinabuhi ngadto kanila ang kaluwasan sa tibok Banjula family, Bontor family na diin ang tibok panimalay. Ginoo makabaton gayod sila sa kaluwasan, maabri ang ilang espirituhanong mga mata ug espirituhanong panghuna-huna na diin ang ilahang kasing-kasing mahimong madinawaton diha sa imong pulong na niining katapusan. Lord God, maabri ang kaluwasan sa imong gingharian, maabri ang langit sa kinabuhi ngadto kanila. Salamat Lord God sa imong mga saad na diin mapaambit usab sa ilahang tibok panimalay, Bontor and Banjola family. Ikaw magasilyo ni ini mo mga pag-ampo diya lamang sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Okay, si Brother Children Molina Baron. Kumusta to ang mga kaigaagawan din na sa David ni sa Nabunturan. Nabunturan. Nabunturan, dalimot. Uban kang Cyril, uban sa Auntie EJ. Kang Kulidi. Salamat kayo sa inyong pagsubaybay din ha sa Nabunturan na nisulbong gayud ang ato ang mga pag-ampo usab din ha kaninyo. Labi na sa to ang sa mga mensahe. Salamat usab sa kang Kevin Tubyo Tihada. Ingon si Kevin, salamat usab sa imong tibok panimalay uban kang Kerulan, no, Tihada. Kumusta na mo din ha? Uban kang Atikem. Kung asa man si Atikem karon? Kung naabas sa inyong panimalay o naabas sa Manila, asa baka siya, ang Ginoo makig-uban kaninyo, no, magahatag og panalangin pabor kinabuhi. Salamat sa Ginoo. So, ingon si Ricoy Ann, maayong gabi pastor, ang among prayer request sa Huwit family protection sa pamalatian langitnon nga kaalam kadasig sa pagpangalagad kaluwasan pod sa Huwit ug Puntilar family. Amen. God bless ha. Huwit ug Puntilar. Si Ray Huwit na. Si Ray. Okay. Yung gabi din na si mga brother Ray. Muna mong usa sa mga kusgan din na electrician sa tuang simbahan. Salamat sa Ginoo. Okay, mag-aampo ta sa iyang mga request. Salamat Lord God sa mga tibuok pamilya Huwit nga di ikaw mag-protection kanila na walay mga pamalatian sa ilang panglawas kundi Lord God adunay kalig-on kabaskog sa ilang tibok panimalay langit ngon nga kaalam kadasig sa pagpangalagad kaluwasan usab sa Huwit ug Puntilar family. Ginoo, ikaw magabubo sa tanang mga panginahanglan nila. Ginoo, sa mga pagkaon, hangin, tubig gikinahanglan na sa matag adlaw. Ginoo, ikaw magalimpyo sa tanang mga gikinahanglan nila na walay mga balatian sa tibok panimalay. Ikaw magasilyo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen sa pangalan Jesus. Amen. Hallelujah. Salamat. So, si Karen Arsena Molina. Naadi niya mga worship leader. Uban kang Chantlin Barrios Molina. Ingon si Ninang Marites. Uban kang Ninong Sani Rakatso. Uban silang pinalanggang anak na si Jasper. No, may gabi diha kaninyo. Kanunay gid usab ni sila nagasubaybay sa matag adlaw ay sa tuang programa matag Miyerkules ug Domingo. Walay hunong usab ni sila nagasubaybay. Salamat kayo sa inyohang pagsubaybay ninang. Uban si mga tibok panimalay na diin nahimo mga leader na usab mga usa ni sa to mga leaders dinhi sa to sa church sa The City Cathedral of International One Way Outreach Tagum sa tuang lihi, no. Sa pagyod o sa smag mao si iyang bana
Ninong Sani Rakatso. Salamat kaayo. Sa pagyod, si Marivet Nasol Tayag ingon siya, amen. Salamat sa Ginoo. Hallelujah. So kinsa pagyod again, I pray request si Kevin to Beauty Hada, si Brother Kevin, aduna siya pray request pa pray nako akong uncle sa pag-agawan Roosevelt Limpag iyang full name, naa siya stage 4 colon cancer, sa pa-pray nako iyang complete healing, amen. So, wala imposible diya sa Ginoo. Muni ang ato ang ginapangita kining mga niani na mga stages na imposible na sa mga doktor maayo. Moingon na ang doktor nga nanay tangil sa imong kinabuhi, adlaw na lang, no? Bulan na ba, tuig ba kaha, no? Tangina na ka. Pero diha sa Ginoo igsoon, walay tangin. Siya ang tag-iya sa kinabuhi. Abri kanunay ang kaluoy ug gugma kaayuhan, abri ang iyang gingarian ini mga butanga. Father God, salamat sa mga prayer request ni Kevin to Beauty Hada. Lord God, nadiin si Roosevelt Limpag. Nadiin ikaw, Lord God, magapamuhat ug kahibulungan nga milagro karon takna sa pangalan ni Jesus. Ikaw colon cancer, I command you out right now in the mighty name of Jesus. 2,000 anyos na ninlabay, nadiin ikaw, dugay na ikaw napildi sa pangalan ni Jesus. Pinaagi sa alabud ni Jesus, ikaw naayo na, natunaw na sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Tanang mga balatian ikaw colon cancer, magayok mo ikaw sa pangalan ni Jesus. Lord God, maski wala man mi diha sa higdaanan ni Brother Roosevelt Limpag, ang imuhang gamhanang mga kamot Ginoo, magatapion kaniya sa tibok lawas niya, labi na sa iyang kulon Ginoo, na diin ikaw maghahatag og restoration sa iyang kulon, adunay kumpleto nga kaayuhan sa pangalan ni Jesus. Walay mga kagaw, walay mga cells na cancer na dili ayuhon sa Ginoo. Even gani, Lord God, giayo man nimo sila saro, na diin baho na siya sa lubnganan, walay dili nimo maayo Ginoo. Kami, Lord God, nagapaabot sa mga pag-ampo diha sa imong trono, sa imong maluluyon nga dughan, na diin, Lord God, ni ani pamaagiha, karong takna, karong orasa, minuto, segundo, na diin ikaw magapamuhat sa kumplitong nga kaayuhan ni Roosevelt Limpag Ginoo, na diin ni ani nga pamaagi ang tibok panimalay, tibok banay, maabri ang kaluwasan sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Salamat, Lord God, siliyuhi kini ang among mga pag-ampo na dunay katubangan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sige, kinsa pagyud. Okay, hallelujah. Ingon si Ray Ricoy ingon siya, daygon Ginoo ang imong ngalan, gamhanan ka sa tanan. Praise the Lord, hallelujah. Salamat sa Ginoo. So God bless. Ingon si Ninang Marites Sansano Rakatsu, God bless natong tanan mga igsoon, hallelujah. Salamat sa Ginoo. Amen. Sa pagyod si Bionilin Barrios from Japan, salamat sa inyong pagsubaybay ni ini atong programa karong gabi una, no, kamo nagasubaybay, nagapaabot diin mapaabot usab namo ang mga pag-ampo diha kaninyo, uban usab ang mga pulong. So kinsa pagyod asa si ingon si Chesa Joy Cuerda Bantayan siya, amen. Salamat sa inyo ang tibok panimalay, si mohang mama ug papa, salamat sa Ginoo. Si Ninong Nonoy o si Ninang Lalay, no? Salamat sa Ginoo sa inyong pagsubaybay dinha sa inyong tibok panimalay. Salamat ang Ginoo, magapanalangin, magaprotection kaninyo sa matag adlaw. Sa pagyod si Sister Hannah Grace Kaday, ingon siya, maayong gabi pastor, among prayer request sa Kaday family kay maayong panlawas sa tibuok pamilya, mubalik na sa normal ang panimbawon, kadasig sa pagpangalagad sa mga protection, protection sa tanang frontliners ug mawala na jud ang COVID-19. Sige, salamat. Na dinhi si Papa Luloy, no? Dinhi nag-operate sa tong computer. Salamat. Sige, mag-pray ta sa mga prayer request atong
Sa atong igsoon, salamat Lord God na diin ang tibuok kaday family, ikaw gid Lord God maghahatag kaligon kabaskog pabor panalangin kinabuhi proteksyon Ginoo sa matag adlaw. Diin Lord God walay mga balatian kanila. Salamat usab Ginoo sa iya mga request na diin mabalik na sa normal sa mga panagtigom, panagdayeg, panagsimba nining panimalay sa pagdayeg diha kanimo. Salamat Lord God sa kadasig sa pag-alagad, magainiton sa pag-alagad diha kanimo. Sabi na sa mga pag-ampo, pagdayeg, pagsimba sa pagpamalandong sa mga pulong, ikaw gid Lord God magabubo kanila sa diog sa balaang espiritu. Salamat sa protection sa tanang mga frontliners na diin kining COVID-19 mahilis na, no? Ma-wash out na sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Salamat Lord God. Ikaw mag-cover sa mong precious blood sa tibok Tagum, Davao del Norte. Ginoo, protection ni intawon kini ang amo ang lugar sa Davao del Norte Lord God. Salamat Tagum City sa mga leaders, sa mga frontliners, protection ni Ginoo. Salamat Lord. Si Brother Emil Cobrador, ingon siya maayong gabi pastor, among prayer request, good health sa tibuok pamilya, complete healing ni Papa Moods o protection sa pang-adlaw appeal ang to ang mga government leaders, frontliners, pastors, Christians, churches and its people. Salamat pastor. Sige. Salamat sa inyong pagsubaybay Brother Emil Cobrador. Mag-aampo ta. Father God, salamat sa mga prayer request Lord God ni Brother Emil na diin Lord God ikaw gid magahatag kanilag maayong panglawas tibok panimalay na diin adunay kumpleto nga kaayuhan siyang Papa Moods na diin Lord God walay mga balatian hain man siya Lord God nagahigda karong adlaw o nagalingkod Lord God na side kami na imuhang dagko na mga kamot tapion kaniya ug magarlis sa kumpleto nga kaayuhan Lord God walay dili mahimo nimo Ginoo kami kanunay nagatuktok diha sa imong trono sa kaayuhan, trono sa grasya, trono sa panalangin, trono sa kumpleto nga diin masatisfy mahatag nimo ngadto sa pamilya Cobrador ang kumpleto gayud Ginoo nga kaayuhan ngadto sa iyang ginikanan. Salamat sa protection sa matag adlaw labi na sa Lord God sa mga government leaders, frontliners, pastors, Christians, churches ug sa mga katawhan. Salamat sa katubagan sa mga pag-ampo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, kang Ricoy Ann, ang siya akong prayer request na protection ng tibok na mo pamilya, kaalam nga langiton, kadasig sa kanunay, ligon sa pagpangalagad, maayong panlawas sa tibok namong pamilya, kalipay, kalinaw sa pagpuyo. Amen. Salamat Lord God sa mga prayer request ni Ray. Ikaw gid Lord God rihuwit na diin ikaw Ginoo magahatag kanilag maayong panglawas, protection sa matag adlaw, langit no nakaalam, kadasig, kaligon Ginoo maayong panglawas. Ikaw mag-supply sa tanang mga panginahanglanon nila, mga financial man, mapagkaon man, maayong mga panglawas Ginoo. Ikaw gid Lord God maga-release ni ana in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Prayer request kang Clue Abigail Sapwis. Siya prayer request na ako pastor ako ang igsuon kaigsuunan og kaparentihan sa Tagum labi na ang Damya family, Impas family, Sapwes family, Zamora family, Pasculado family. Sige, mag-aampo ta sa iyahang mga pamilya. Salamat Lord God sa tanang tibuok panimalay ni Chloe Abigail Sapwes na diin ikaw Lord God magaprotect kanila sa tibok nilang kaparentihan kung kinsa pa may wala pa Lord God nakabaton sa imong mga saad sa kaluwasan ikaw mag-aabri kanila ikaw Ginoo maghatod sa kaluwasan ikaw maghatod sa mga kaibulungan nga pagpamuhat na diin maabri gayud ang imong ibanghilyo ngadto kanila na diin lang espirituhanong panghuna-huna panlantaw na diin maabri gayud sa mga saad. Salamat Lord God sa imong pagkamayo na side kami Lord ni ining mga panahuna ni ining mga taknaa na diin ikaw gid magapamuhat sa mga pagampo diha lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, kang Brother June Liana Tihada Jr. Salamat usab sa inyong pagsubaybay uban sa imong asawa, uban sa imong pinalangga anak, Brother John Aliana Tihada Jr. Ingon siya pastor maayong gabi prayer request di ay ko para sa divine protection sa kuang pamilya sa Tihada family, Duyag family, Castañeda family, Lianan, no? Ug kaluwasan sa tanan, pastor, ug kaluwasan sa tanan. Sa pastor, God bless. Okay? Sige, mag-aampo ta sa mga prayer request ni Brother John. Salamat Lord God sa mga pag-ampo na diin
iyahang gipaabot dinhi kanamo ug amo usab ipasulbong diha sa imong trono na diin adunay divine protection sa tibok panimalay nila. Tihada family, Duyag family, Castañeda family, Liana family ug kaluwasan sa tanan nilang tibok panimalay kaparyentihan. Ginoo, mapasundayag ang imong pagkamaayo. Salamat Lord God sa imong pagkamay kung magisilyo ni ini amo mga pagampo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo. Salamat sa to ang mga viewers sa mga prayer request na diin imong inyong gipaabot ni ini kanamo. Na dinaside ko ang Ginoo gayud magatubag ni anang tanan. Walay imposible diya sa Ginoo, walay dili mahimo sa Ginoo. Ang atong Ginoo mo'y nagmugna sa tanan, mo'y source sa tanan. Siya ang kinabuhi, siya ang ato ang paglaom, kaluwasan, siya ang tanan. Siya ang nagbugna niining kalibutana, siya ang tag-iya sa tanang mga salapi, siya ang nagbuhat sa mga kalangitan. Siya ang tag-iya sa kinabuhi mo nang wala tay angay kabalaka. So kinintak naa, karon tak na mga kaigsunan, akong ihatag na sab sa to ang host pastor. Ang kay gayunan. Puso na to sa mga pagampo. Okay. Atong ampuan ang mga taga-Israel kay nakaambit mangud kita sa grasya ug kaluwasan gikan kanila ug dili man ni ato ila man ni Romans chapter 11. So atong iampo sila. Ginoo, salamat Ginoo sa Israel, nagaampo kami na magapadayon ang kalinaw kanila. We pray for the peace of Jerusalem. Nagampo kami Lord na imong proteksyonan ang imong makatauhan. Og salamat nga tungod kanila midagaya ang grasya og kini maoy miabot sa mga dapit diin Ginoo nagapahiluna gikan kanila. Og kini mo'y nahimo Ginoo panalangin kanamo sila. Busa nagampo kami nga panalangini ang nasod sa Israel. Og salamat Lord nga bisan pa man ang mga kanasuran, bisan ang among nasod sa Pilipinas, nagampo kami sa among president down to labing ubos Ginoo na imong panalanginan Lord ang mga dapit diin ang ilang makinabuhi, panalip di sila ni ining mga COVID Ginoo nga virus nga mikuyanap sa tibuok kalibutan. Og salamat Lord na nagampo kami na ang tanan nga mga naas pangatungdanan Ginoo gikan sa presidente ngadto sa labing ubos ngadto sa tanan Ginoo na makabaton sila sa langit nun kaalam. Ilid ang ilang makinabuhi Ginoo nga diin kini nga nasod magabayaw kanimo. Ug tungod ni ini ang imong pulong ug imong pangalan Ginoo dili gayud masalipdan. Busa nagampo ako Ginoo sa Luzon, Visayas, Mindanao nga may kagawasan kami ni ining COVID-19. Ug salamat Lord nga bisan pa man sa Tagum City ang among mayor ngadto sa labing ubos Ginoo nga mga pangatungdanan gikan kang Mayor Relion ngadto siyang Vice Mayor ngadto sa tanan nga mga sakop niya Ginoo. Nagampo kami nga panalip di sila Ginoo ni ining mga virus, panalip di sila, proteksyonin sila, hatagi sila mga maing panglawas, diin sila maglakaw sa langit ng kaalam gikan kanimo. Aron Ginoo makabaton og hanay og maayong paagi, kagawasan, kalinaw ug kalipay ang among syudad. Ug salamat Lord nagampo kami sa mga frontliner karong gabi na panalip di sila Ginoo nga dili sila matugyan sa mga kadaot kundi adunay kalipay sila nga mogaalagad sa imong mga katawhan. Ug salamat Ginoo nining mga pag-ampo karong gabi bisan sa mga military men nagaampo kami nga magapadayon ng imong proteksyon kanila. Among makigsuonan sa kabukiran Ginoo nga bisan sa kadugayon sa panahon diin ilang gibati ang magalisdanan apan tungod sa imong pulong Ginoo nakabaton sila og kapahulayan. Busa panalangin ni ang ilang magkinabuhi, panalangin ni ang ilang mga panimalay, panalangin ni ang mga kabataan, ang tanan Ginoo panalangin ni Ginoo. Salamat Ginoo nining matag na bisan pa man Lord sa one way outreach, bisan sa among president si Sir Brian uban sa pamilya, Ma'am Dulce, si Ma'am Grace, nagampo kami nga tagay silang mga maing panglawas kinabuhi, tagay taas pang kinabuhi nga sila Ginoo magalakaw diha subay sa imong kabubuton nga kaunay ang ilang pagdumala Ginoo subay gayud sa imong mga paagi. Ug salamat Lord sa tanang mga district gikas district 1 up to district 14 Ginoo nga magapahiluna gayud ang imong grasya. Ikaw gayud ang mabayaw kini nga movement sa one way outreach, ikaw gayud ang mabayaw Ginoo. International one way outreach Lord, salamat na pinaagi niini magapadayon gayud Ginoo ang buluhaton nga wala gayoy Ginooy
babag sa tanang paagi sa pagpangalagad. Panalangin ni Lord bisan ang among mga area overseer sa district number 10, ginugikan kang Pastor Jojo Villarino, uban siyang panimalay kang Pastor Lito Luna. Salamat Ginoo bisan sa iyang asawa nga nga nakabato na sa kaayuhan ug maayong panglawas. Ug salamat Lord kang Pastor Kimpan uban niya Carling uban sa iyang pamilya si Mrs. Salamat Ginoo. Si Pastor Lapi, si Pastor Yuyun Cano, ug salamat Ginoo Pastor Fred Aguilar sa New Bataan, ug salamat na Pastor Diwani Castro sa Katiil. Salamat Ginoo sa mga area overseer nga magapadayon gid silang malipayon malasigon ang imong proteksyon magaabot kanila. Panalangin ni Ginoo ang tanan nga mga pastor, dili lamang dinhi apan tanang mga kasimbahanan sa Tagum City. Lord, i-bless kaming tanan. Nagaampo sa ako sa tanang mga pastor sa Tagum City. Ginoo nga i-bless ang mga pastor, Ginoo tagay maayong panglawas, tagay silang kusog ug kaligon uban silang panimalay nga niini ma-enjoy kami niini mga kapanahonan karon. Tungod kay ikaw man ang nagasaad nga dili nimo kami biyaan, dili nimo kami talikdan. Ug salamat Lord ay imong Hebrews chapter 13 verse 5. Ug salamat niini mga butanga nga dili gayud mapakyas ang imong pulong. Ug salamat sa mga pag-ampo. Ug salamat Ginoo sa mga kalampusan. Ug salamat Ginoo sa mga kadaugan. Kining tanan among gipasalamatan ikaw sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Ang tanan magaingon. Amen. God bless us all. God bless you. God bless. Praise